Niadtong Miyerkules, Enero 26, gisugdan ang duha ka adlaw nga convention sa One Cebu Party sa Sky Hall sa SM Seaside. Dinhi gipakita ang ligong puwersa sa partido o gipailaila ang mga kandidato, kasamtangan ug mga bag-o sa pagka-mayor, bisi-mayor ug mga konsehal sa matag lungsod ug syudad sa lalawigan, mga kongresista sa mga distrito, ingon man ang running mate ni Gobernador Gwen Garcia sa pagka-bisi-gobernador nga si Doc Tess Heirosa alang sa nagsingabot nga eleksyon karong Mayo. Mitambong usab ang mga kandidato sa mga kaalyadong partido sa National Unity Party o Alliance Party sa unang distrito. 15 katuig na ang nakalabay dihang natukod ang partidong One Cebu. Naporma kini dihang dunay mga kanhi kongresista nisuway nga buak-buakon ang lalawigan sa Subo ngadto sa upat ka probinsya. Hugot nga nisupak niini si Gobernador Gwen Garcia, Kongresista Pablo Jan Garcia ug ilang mga kaalyado. Now, 15 years later, I can say with so much pride as Secretary General of Cebu and as a proud Cebuano that we have largely and to a great extent succeeded in this hope and this objective. Geographically, we are still One Cebu. Kaluoy sa Dios, wala mabuak-buak ang Sugbo o kita karon usa gihapon kalalawigan. They saw in the leadership of One Cebu one that is clear, united, and yet recognizes the different situations in each of the LGUs of the province of Cebu. Nakita na sad sa katawhan sa lalawigan sa Sugbo ang mithi sa One Cebu. Clear, unified direction throughout the entire province of Cebu that resulted in swift, decisive, and immediate response to our Typhoon Odette under the leadership of Governor Gwen Garcia. Sa iyang pagpamulong, gipahimug-atan ni Gobernador Garcia nga bisan sa kasakit nga iyang naagian ug sa madag-om nga mga adlaw nga nasinati sa One Cebu Party, wa siya modumot sa mga tawo nga nitalikod ug nibiya kaniya taliwa sa tanan. Nganong wa man ko modumot ug nganong wala man ko mopahinumdom sa kasakit nga akong gibati. Tungod kay adunay mga panahon nga gikinahanglan kita musaka sa atong mga personal nga gibati alang sa atong pinalanggang Subo. And for the sake of unity, I will always be open to those who wish to join us in this goal to unite the entire province of Cebu. Kinduman ni adtong Disyembre 2012, gisuspenso si Gobernador Garcia sud sa unong ka buwan. Matud ni Gobernador Garcia, ang sugilanon sa paglaom, pagtuo, kahiusahan ug kadaugan sa Sugbo ug sa mga Sugboanon mo'y nagpahayag niini isip anaa sa sentro ug sa kinapusoran nga bahin sa Pilipinas ug nagpabiling numero 1 nga lalawigan sa nasod. This one bright spot in the Philippines where after 15 years, after all that we have gone through, after all has been said and done, truly in this undivided, indivisible island, there will and will always be One Cebu. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.